Hi mga kafilingwa pa, for today's video is magluto ta og pansit. Kaning pansit nga ko lutoon first time na ko ning kaunon og first time kong ni try og palit ani nga pansit. Kay lagi ulan kay sa gawas mga kafilingwa pa mo nang nag-decide ko nga magluto ko og pansit. Kay kailangan nato painito ng atong tiyan sa bugnaw nga panahon. Day nag-steam na sad ko og pichay og Chinese pichay kay akong isagol na sa akong pansit. Inaana jud ang technique na ko once magluto ko og pansit. Ako jud na siyang sagol-sagulan og mga daon-dahon kay para dili siya parat. Para sa makaiwas ta ani sa UTI. Sumuon ang pansita nga akong lutoon so dako kay siya og putos, pinalit na ko na siya sa Robinson og naapo koy duha ka itlog nga sobra sa akong ilyet og naa sa koy seaweed nga gikan sa Robinson. Kay naluto na lagi ang mga daon-dahon so ako na lang po nang iapil og lunod ang itlog para muinit po na siya. Sumuon ang dili na ko mangandoy og maniwang pa ko. Kay imposible na kay maniwang ko mga kaplingguwapa kay lamon is live ko. Ugma na lang siguro ko mag-diet ani mga kaplingguwapa. Ug unya na ba ko mag-diet ani ug wa na jud kaunon. Kay lagi di